Nagbaw ni Gian guys, may diyang gibaw na kuan, torta. Guys, madyong bantag ni yung tanan. Kumanak banggod sa kuan guys, kubasa. Dia ang gibanggod kaya nga tortahon. Nagdali-dali ko kay nalasing ko na ko nakamata. Si Junjun to agandam siyang tricycle, sige yan naligo. Tagang bangguran. Kani mo ang gigamit kanina kay kari. Arara pang kapino, di ganas giyan o kanang arang kapino. Munang kari mo yung gigamit. Sakto ra magpud siya ka dagko Jagahang ibutang dani harina itlog. O ahos ug kanang kuan sibuyas. Ag sibuyas ug kanang ahos guys sa tara pang ibanggod. Ito na ning i-mix ning itlog nagdali ko kay alasing ko na nakamata. Na mix na guys. Kuan na ni timpla. Lamas ahos sibuyas, itlog ug kanang kuan harina. Timplahan ug sa inyo ang panimpla. Para man ning timplahan og asin gamay ug kanang bitsin. At ning iprito. Nga netong buhaton guys kanang atong anak nga di mo kaon og kanang kuan utan. Man itong buhaton man yang buhaton sa una. Sige yan sa gamay pa nga di mo kagutan. Di mo kagubasa. Man yang tortahon. Kaon siya kay kuan kuno. Burger. Nailat siya kay burger kuno. Lain namang mga bata ron gid naman mga ugutan. Ngayon naman itong buhatin. Pero sige yan, ano ko'y problema kay mukha na nabisag-unsa. Tag mga utanan kaya hiltig ito ang lawas. Mingkoy, good morning Mingkoy. Si Mingkoy guys, sa jupod na mata gasunod-sunod. Naog na pud siya. Pangilamos. Nana guys, naluto na gatang torta nga kubasa. Alamin ni si Jaa sausawan no kan guys ketchup, ga pwede ra pud suka. Mao na sila guys. Hindi ka mahaw. Hindi ra ko mamahaw. Sa jupa. Nagali sa ito alas 6. Wa kumanan mo ka og alas 6. Ang alas 7, alas 8. Ang pamaha. Social, naka brown rice. Lagi mong sudan. Brown din. Lalo ba? Lami ge. Ano na? Kapoy good. Dali raman. Dali raman ibang guro. Pwede mo siguro mag-stock kung nga nasa ritma din, mag-prito-prito lang. Pwede. Mag-daot kay, i-mix na mag-daot. Naka-butter mo mag-daot. Madawat kay gulay. Magluto ka doon naman.
Mara ba ning bit-bit-bit-bitin sa oras na may pa ka kay burger. Di man mukha og kubasa di. Pagkaon na laman iladon kay rong mukhaon. Karon, Magligid din mo din ang Manila, guys. Mo ni kanino ni Gias gamay pa. burger daw. Burger ko no. Iladon na laman kay di man mukha ugutan mag gisang kubasa di man mukhaon kay tae mura ko nagtae. Mo na lamang burger. Mo ni pampailag. Utong sa bata. Mo ni pampailag sa mga batang di mukha og kubasa. Baw ni Gian guys, may diyang gibaw na kuan, torta. Ano gani mo baw no gingana? Mambuhi, man tagod bisag unsay kanon din lang mamili. Wala lagi sa una pilian man ka. Ito naman to. Como kay bota to. Nagmangaon mo Gian sa imong sadan Gian. Binto sa mama. Dami. Inyong mama may tramag sudan sa iyong silingan. Inyong mama unproductive. Mama si man maglutog buntag. Suda ingnan yung sudag kubring mo. At least naka-brown ka. Daghanag nabuhat sa tengah kilo sa kuan guys, kubasa. Tengah kilo man gipalit. Then 1/4 na harina. Ja tulo ka itlog. Manis siya guys nahimo. Managpamahog mga amo at sa ning takloban kay nandiara ko mukhaon kay sa jupa. Arang lawlawan na nimo gimuhang mga sanina sa una gi. Bintahan na lang ni ang uban lain kayo mo muron. Okay ang iyang itason pero diri ba anak kayo Sa una no lima ka kay huot ka jud gimuhang sanina. Siya papansin pud. Grabe yan, yung nagpapagpagpag sa dibdib pa. Papansin pud siya. Hindi naman sila kita ng Robin Parilla. Lagi ka ning matso na sa lagi mo ang braso, wa na. Hindi. Tara dong, kay murag liit na kita dong. Liit na kami gawasan eh. Bay, ikuha na yung daw-daw. Tapos na. Ara nang kainit. No ilang masalde, no ami nagdahom guys nga. May nga to saldin, wala man po na mo patutuja to kay kusag man mukaon. Walang jud mi kay baw nga no to siya. Naghila ko gabi kay naghuna-huna ko ni jaw nga no jud to siya nga abtik man wa may sakit kusag mukaon. Namatay ra wala man mi nagnahuna nga. Amo patujang padidion kay kusag man mukaon siya. Mato gabi nagnahuna jud ko ngano jud to siyang namatay man nga. Kuan man, bisag man mukaon. Amo na lagyan ta to siya nga kuanon purgaho na unta ang paliguan. Nawad-an naman nino kinabuhi. Nara siya na mo diha gilubong guys sa tubangan kay woman may laing malubungan kay sa likod sa muang bay di man to mo ang juta. Kana gani di gani na mo ang juta. Munang nara po na mo diha guys gilubong sa tubangan. Katong igsoon ni pangit pod sa una dana ra man puto na magilubong sa kuan na tubangan. Di man mi pwede dito maglubong-lubong kay diyan mangreklamo ako ang silingan di ra ba na mo ang juta. Naabtan ba to nila ma? Nabtan nag-vlog naman siguro ta dadto katong namatay si Maganda. Nga dana nato gilubong. Paris man sila. Maganda pangit kuyog mga ngalan ni Ruan. Tara na maganda. Si mama naligo nagsadyo. Wa pa na mag-exercise. Mag-exercise na ron nagaman ni jag ko aligo. Ay sa amin ma. Bye-bye. Bye. Ha? Ito akong bauna na lingin to dito itong. Asa? Ako palit ako sa piso tro. Di ko anan. Nagimong baon ge. Paliw maway sa tubig. Ito na. Ko Ginoo ko ma. Nataklobi. Tas ako pa. Tagay nga. Di na masud. Di na masud. Wahing nang orang ba terengag sira. May mga wat ka na. Rin sa ako. Bye-bye. Na sila naglakaw na. Sus, Ginoo ko orang ningawa.
Ano magadyod ka ng tingklasi nga mura magadyod ko gawang. Di ako kasabot sa ang kuan guys, bati yun naging aron mga tingklasi. Murag mahawang ko. Jananad na po ko nga pila to kabuan nga si Junjun way biyahe. Mingawon ko. Mingaw. Takasabot ba? Gisayag naa, may rita ta. Jawwa, mingawon ta. Ginoo ko. Mingaw kadyo si mama. Ang to naligo. Anang pa-exercise hindi haraman na siya nga. Tapad-taparan, maglakaw ba kay anjag si bakugma lupog kay kanalaging ijang tuhod nga. Wanay mo. Umaw. Wanay isa na, wanay kusog ba. Imbis kay nalingaw na ko dadtong aldin kay mawagang gamingaw kaya nga balakaw-lakawon da ni ba nagabuntag magduwa-duwa ni nalingaw na ko makawag stress ba gikuha pag sa Ginoo wala nung ko'y kalingawan gabi ako katog naghilak ko kay naghuna-huna ko ngano man jud nga namatay man to siya nga kusog man to siya mukaon wala lamang ko nagnahuna nga ang patutujon kay kusog man mukaon may problema kay kusog man siya mukaon naglibog lamang nga jud ko nga no nga namatay ra man siya kananay kalit imbis kay nalingaw na ko kay mao to yang kadua-dua ug kanang ingaron mo dua-dua midari kasi kurot to siya guys gimingaw siya nanay imbis kay amo na tong purgahon ligoon ang tatunaho ano man yun